Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aryan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I remember the poem. No. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babay nga taga Tubigon, Bohol. Ay ato matatampo nagdasangan nga Aryan. Pwede ba tikang mahimong girlfriend, Aryan? Yes, na! Sige na! Yes, na! Yes. Kaya! Yes! I love you! Kaninot kasi yung relasyon, day. Uy, makasuya. Kaayo, day. Wala gyud ko'y pangitaon pa. Unya, nano may mga plano para sa iyong future, day? Siyempre, no? Ana, magid na. Pero ang una namang goal kay makagraduate po namin, day. Karon nga nakagraduate na mo, na mo'y kagawasan nga mo decide mo kung unsay gusto ninyo. Total, human naman mo giskwela. Salamat pa. Salamat, Tito. Basta, if you need anything, naaragod ni para ninyo, ha? Thanks, ma. Salamat, Tita. Ay, pagka-perfect naman agad yung relasyon, day. Uy, uyo na kayo inyong mga pamilya sa usag-usa. Siyempre, day, no? Dako sa sinagsalig na mo kay naguyab-uyab man tuod me, pero wag gini magbinuang sa mong pag-eskwela. True. Okay ba kaon sa nalikuwang ninyo? Unsa man? Kasal! Oh. Dili lang ta magdalian ang butanga, day. Uy. Kung mag-propose yan ako, malipay ko. Pero sa pagkakaroon, nakasabot rasad ko. Mag-focus lang ko namin sa mong pagtrabaho, day. Maayon lang sa nang makatigumidaan before mo makasal. Gamay na ko ang mahuman ang gusto kong trabahoon. Ah. Si Oyo, baya. Dali king mingawon, eh. Hello, love. Love, nakailan ka after duty ni mo? Wa. Mulit ako diretso. Nga naman? Nita? Sure? Yes. Kung na ka na, pumunta ka duty. Ay, salamat. Nakalugar na kita. Unsaon, nga pareho man tang busy sa itong mga trabaho. Mo lagi. O mag-enjoy kita karong adlaw na. Di ko gusto nga na makasama na to. Okay? Okay, love. Oh. Oh, nitingog mo cellphone, love, oh. Kadiyot lang ba? Si Mama? Hello, Ma? Oo. Ha? Wa kayo makauban sa... Asam di ka? Sige. Ako na lang, Ma. Ubanan di ka. Sige, Ma. Wat ako, ha? Bye. Love? Love, I have to go. Huh? Asa man ka? Nga naman ay problema? Huwag makatod ni Mama sa party nga iyang tabungan. Na may gilataw si Papa God. Mao ba? Sorry, love, ha? Pero kinahanglan lagi kong mulakaw. Bye. Sorry nga kayo na ba? Ibiyati ka dito. Sa ako nga, nagdali na magkod ko. Okay na, love. Sige lang. Mamawi na ko din mo karong Sabado. Muna ako sa inyo. Ako yung importante dito. Sige.
Arian, will you marry me? Oyo. Please. Di na ko gustong mawapak na ako. Yes, Oyo. Yes. Ay, at last! Kasunod na gina ko, amiga. Mauna gid day. O niya, nagkuha na kag wedding coordinator? Si Mama Ribala na, love. Ha? Nana siya yung nahunahunan sa team. Sa catering o uban pa. Tay pa. Love, di ba ato man ang kasal? Oo. Pero, love, dagan mo kong bisita si Mama. Gusto lang niya nga may mong perfect ang atong kasal. O sa pasad, ako sila ihatag ng kwarta para sa atong kasal. Oyo, okay ra gid kay nako nga simple nga kasal. Basta ang importante nga naa ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Love, di ba pwedeng magpasalamat lang ka? Wa may bati nga intensyon si Mama. Please, hatagin siya si Mama. Sige, good. Basta makasal lang ta, mo na importante. Siyempre. O sige lang. Karon na ni. Kung kita na unya mo decide sa itong mga kaugalingon. Di na sila makabuot kay naa naman ko'y iandam nga bay para nato. Okay na. Unsalano niyo, nak? Ay, ngayon mong giandam? Uy. Si Bay nga giandam, ha? Nga nung wa ko mahibaw, ani? Nagkuha og bay si Oyo day para nadayin sila'y kapuyan. Ay, dili pwede. Oh. Ma. Unsa di pwede, ma? Dili ko musugot ka maglain mo. Adto mo puyo sa kumbay sa musugot mong sa dili. Love, dili kiti ka makareklamo ni mama ni mo? Dili pwedeng mo decide kag imo? Sorry, love. Pero di ko ganang mahiubo si Mama. Sige lang. Ako hinahinayog pasabot si Mama. Hantod nga musugot siya nga maglain na tagkuya. Okay, sige. Pero pagaduawa biya ko niyo din, ha? Oo, maoy. Di ka na mo pwedeng pasagdan. Taruga og atiman akong anak, day Arian, ha? Asawa namang gyud ka. Oh, oo nga. Mayon na lang gani kay nakasakay ra kitin taon kong taxi. Oh. Love? Hello, love? Asa naman ka? Padaw na ka uli? Oh, love. Nga naman? May ipapit ka? Pangitay kong tambal para sa sakit sa tuhod ni Mama, be. Nagmo ng sa taon ni Siri kay sakit ko kayo. Oh, sige. Sa'yo na kayo sulbad, anak, love. Omega painkiller ay katapat, anak. Mawagtang dayon ang gipamati ni mama ni mo. Sige. Kunya, ihatod na yun diri sa bahay nilang Mama, ha? Ha? Ihatod pa gid di ha? Ay, salamat. Ay, nawa, gitin taon ang sakit. Maayo noon, ma. So, o pauli na mi, ma? Ay, dong, ayaw lang una. Dinhilang una mo, please. Dili pwede, ma. Sige, ayaw na lang. Oh. Okay raman ko nga ako rang usa diri ba? Sige, good. Di nilang una ko, ma. Love, ikaw unay uli, ha? Sige. Law ng kapiyon.
Pero pagyapon mo ulit si Oyo. Oh. Hello, love. Love, sorry. Di ko makauli karon. Tigil pabiya si mama. Oh. Pila naman ka at laon nila, Pai. Pero ako man kihapon siya mauli. Sobra na sa disoyo da. Ikapoy na pa ni sitwasyon na da. Igulit niya. Ako siyang istoryahon. Unsa? Makigbuwag ka na ako. Oo, Oyo. Kaysa tinuod lang, no, gikapoy na gid ko. Tanan na lang natong desisyon, imong mama mo ay magbuot. O ikaw sadwa kay baruganan. Dili kayo na anak ka-firm sa imong gustong buhaton? Pero sabda ko, Aryan. Ako siyang O lagi! Imo siyang inahan. O ganyan trabaho kay mo guide siya nato, dili kay mo kontrol nato. Pero ikaw, musugot ra sa kakakontrolon ta. Maong dili na ko, Oyo. Undangon na ni nato. Today I heard them make a song again. An old familiar strain from way back when. Human sa nahitabo, warasad mo kukod si Oyo nako. Hangtod nga nakamove on na lang sa gyud ko ginay-hinay. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power, RMN.